Pasado alauna karon lang yung hapon dihang nabatyagan ang pagtayog sa yuta dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang epicenter sa mong linog nga doon nagikosgon nga 6.2 magnitude ni rehistro dito sa San Julian, Eastern Samar. Ubay-ubay nga mga post sa linog ang gipost sa social media. Ano ang report? Intensity 5 ang nasinati sa mga residente sa Tacloban City, Catbalogan City ug Samar. Samtang Intensity 4 ang linog nga nasinati sa Masbate City, Masbate, Legazpi City ug Sorsogon City. Ang linog gisundan sa ubay-ubay nga aftershocks. Kasamtangang way kuryente sa Eastern Samar, samtang way mga report nga nasamdan atol sa linog. Naliki ang usa ka party sa highway sa barangay Kasuroy sa San Julian, Eastern Samar apan maagian paghapon kini. Naguspat usab ang usa ka simbahan. Makita sa post ni Leandro Tio ang pagpanggawa sa mga estudyante sa Asian Development Foundation College sa Tacloban City. Sa Tacloban City gihapon makita ang post sa grupo biliranon ang daling pag-evacuate sa mga tao sa mga building sa Dakbayan. Sa post ni Mirardo Malazarte, makita ang paggawas sa mga tao sa usa ka mall sa Dakbayan sa Tacloban. Dali usab nga nakagawas ang mga empleyado sa Tacloban dihang nasinati ang pag-uyog sa yuta base sa post sa Tacloban City Information Office. Nunod gihapon sa linog, daling gisuspenso ang klase sa Cebu Normal University ug University of San Jose Recoletos dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Alan Domingo, Balitang Bisdak.